Di pa maulay pag sinaka na. Asa na pizza? Agapon ba? Ay, sa walkway? Sa piti ako lubot. No, naaman di. Ito to yung nga height requirement? Ala, basto. Yung ka mag-heels ka? Excuse me. Oh. Hi guys. Thank you. Ay, pat. Wala may tingog. Welcome to Cargao. Hi guys! Cargao dito. Welcome guys. Welcome to Hi sir. Hi. Morning, morning. Morning mga idol. Welcome to Boracay guys. This is the best spot. Tama ko ba siya para mapilm sa vlog sa GoPro ba? Tara, katong itawag. Itawag ng bukod. Tara. 246. Tara, 246. Tara. Sir, wala ka extra shorts dara, sir. Wala ka naman. Nabilin, sir, oy. Pagkabuyoy-yoy, yung bayahan na.